let me call our first contestant for tonight. Ladies and gentlemen, please welcome our contestant number one. No other than contestant number one, gani. Ladies and gentlemen, our contestant number one. Thank you. Contestant number one, good evening to you, contestant number one. Mahingga PE. All right. Here is your question. Pick your question. Okay, thank you. All right, contestant number one, get ready. Are you ready? Yes, I'm ready. Okay, if you are ready, here is your question. Listen carefully because I'm going to read it once and you must listen carefully, okay? Are you ready? Okay, I'm ready. Okay, contestant number one. What is our Philippine national flower? Pardon, please? Okay, I will repeat it again, okay? Okay. What is our Philippine national flower? Do you have clue? Okay, clue. It begins with letter S. Letter S, national flower, sagbot. What's sagbot? Sir, I'm sorry. I was not ready about national flowers or history because I trained to answer question about current events. Okay. Pick another question about current events. Okay, here is your question. Sa mga nahitabo karon sa ato sa Pilipinas, daghan nga kayog mga batanon, mga bata pa ang naka-experience na sa dili maayo nga binuhatan labi na niining rape. For you, as a contestant of this pageant, for you, what is sex? Pardon? Sige na kay pardon. What is sex for you? Okay. For me, sex is very important because there is no seven if there is no six. Unsa? Naloko na! And now, let me call our contestant number two. No other than Janelle. Janelle! Hello. Janelle, good evening. Good evening. Good evening to you, sir. All right, Janelle, contestant number two. Please pick your question. Yeah, my pleasure to pick my question. Okay. Now, here is your question, contestant number two. As a beauty queen, what can you say about saving the Mother Earth? Pardon? Sige ra magpardon. What can you say about saving the planet Earth today? Okay, thank you for that big question. Kadit lang ha, kay mo greet ko sa ako mga friends nga nananaw karon. Labito na ni Bagot Susan, si Rachel, and si Mayan. Okay, my answer to your question about what I can say as a beauty contestant to save the Mother Earth. Well, first of all,
I want to tell everybody that in case of emergency, I will save my mother first before the earth. And I thank you. Una sa tanan, Sir Dondon, dako gyud akong pagpasalamat nimo Sir Dondon tungod kay mayo ang pagkadala nimo sa tong sa tuang pakontes sa karong gabi na. Walay sa pa yan. Chairman, game wala na ko akong trabaho sa pagbalagad sa katawan. Ganahan ko nimo dong. Ganahan ko nimo kay Sir Dondon, ganahan ko nimo kay ang imong serbisyo naagyo sa katawhan. Oh, nagit sa katawan. Mura kag ang among amigo nga si Pastor Dandang Galio nga ang serbisyo naapot sa katawhan nidagan na siya pagka-gobernador sa Bukid. Ganahan ko niya ng serbisyo gyud, serbisyo. Tinuod ka na. Yun na pa, nagkaila naman kamo sa kong anak, no, day? Mao ni si Dondon. Junel, mao ni si Dondon ang announcer sa Radyo Baktas din sa atong lugar. Hi, sir. Nakaila ka na ba ka na ako? Karon pa lang. Nga naman, wala ka ba na minaw o radio station? Maminaw man ko pero sa FM ang good ko. Oh, well, sa FM. Ako naman ko sa AM. Usa ko ka announcer. O nag-deliver ko, nagkatod ko sa mga nagbagang mga balita. No ba? Kadot lang kayo, ha? Kamu ula diha, pag shot-shot o sa mo diha, ha? Pag shot-shot o sa mo, kay ako sa katibano ning ubang mabisita nga nanganhi dire, na si Pastor Dandang Galio manggod. Mudagan ni pagka-vice ning atimanon, ha, day? Sige, Chairman, sige. Salamat diay. Congratulations diay. Magpasalamat po ko. Dili, you deserve it because usa ka the best kayong side nga gwapa pa ka. Bright pagi ka may ka manubag. Thank you kayo, ha. So congratulations. Oh, by the way, highway, no? Unsa may kuan mo? Okay lang ba nga sometimes when we touch ako kang i-invite para sa kanang walang uta gamay dinner lang siguro ta. Unya siguro istorya lang ta. Sa may istoryahan na to. Daghan ta mga butang mga istoryahan diri sa tong kwan. So, what do you think? Do na ka by time para na kuha na? I don't know. Maragula kay ko'y tayong panahon, anak ba, Sir Dondon? Ay, ingno na lang ako imong papa ug mao. Sige. Sige, ikaw bahala kung ano basta okay naman ka nimo. Wow. O sige. So, ugma dayon ha. Kuhan kasi mo, mutik susi mo kay manuroy ta sa dinis sa tong dapit kinaghan ba kay mga lugar dili sa tong dapit nga angay nimong matuan og labaw sa tanan na ikaw akong gimita sa pagpaminaw pud sa among radyo ha, sa Radyo Baktas. Sige, maminaw ko sa Radyo Baktas. Okay, salamat kay kayo ha. Salamat kay salamat. Oy. Junel. Pa. Dali. Ipaandar na ko ng radyo. Bikitig balita na karoon ni Juan. Ang balita na karoon ni Dondon, ni Sir Dondon. Mau ba? Naana siya sa radyo karon pa? Sa radyo, pamilawa to kaya na sa radyo. Pastilan, wala mangiday hinta makakuan nga yahan namin yung oras na karoon di. Ay! Kuan pa, sige pa, basig, kuan. Paminawan na to. O sige, akong iyon sa radyo, ha? Akong iyon sa radyo. Adi na. Timing. Nagbalita na siya, oh.
May butag, ganyan tanan mga kalabaw, masukin na to, pabinaw, may butag ganyan tanan. Welcome to rin sa itong mga tulumaron diri sa itong Radyo Baktas 7-Eleven, Radyo Baktas 24 hours mga prende. Ang atong tulumaron diri sa ito sa radyo ko gyapo ng inyong kaibigan, number one kaibigan, walay lain kundi si Dondon ang inyong tag-servisyo mga kala. Sa dili patabo pa rin sa itong mga balita. Ato karon timbayaon ang hashtag number 1 Bukidnon. Ang timbayan-bayan nga po. Karon mga pariti, diyan karon na itong mga nagbagang balita ng mga oras para sa ulo sa itong mga nagbagang balita. Ano yung nagkaroon paminawa ninyo mga pariti? Paminawa ninyo. Ano yung karoon na itong mga nagbagang balita din ng mga orasan. Dinhi madunggan ang botig, madunggan pabantagan niya itong madunggan pabanin sa itong programa karoon. Ano yan, murag klaro naman kayo. Ang ato ang programa karon mga atong balita karon mga prente nagbagang mga balita inyong paminawon kining para sa ulo sa atong mga nagbagang balita. Para sa ulo sa atong mga nagbagang balita usa ka madre na kulatahan na pamanga pagkamalamping win. Samtang mga higala ha. Niya na po ng lain pang headline sa itong balita mga higala. Isang bakla mga kaibigan na kita ng away na sa puna pasubo. Tuwang-tuwa. At marami pang balita mga kaibigan ng inyong tutunghayan dito sa ating palatutunan Radyo Baktas 7-Eleven. Kasi Dondon ng inyong tag-servisyo. Maayo man din siya mabalita pa. Maunay ganahan ako niya. Ing anak klase sa lalaki ang pangitaon god ni mo, Junel. Kung gusto gyud kang magmalipayon sa kinabuhi. Pa? Basta mo na kung gusto nga lalaki nga imong bayto sa imong mabanan nimo sa kinabuhi. Gusto na ko na ha? Kasabot ka? Junel, Pa? at tubangan na to si Dondon. Na dito nagpaabot na dito na kung saan man taong ka. Magunsa man din sa diri pa, bin ako ikaw ang iyang gibisita. Kung sa ako'y gibisita, ako ba dalaga diri kay bisitahon. Hoy, Tikoy, ayaw yung taon na naay mong anak, Tikoy, taga-idlik freedom, oy. Saba diha ni mo usang. Ako'y mangita, ako'y magbuot anak na ko siya, anak na ko si Junel, ako'y magbuotokin sa maoy, mabana niya nga tarong. Ay, pastilan, gikuhaan man ni mong buot kini mong anak na si Junel. Kahit na dili ta mag-away karon. Gawso dito Junel, gawsa dito, kay mag-isturahan mo dito. Sige pa. Gawso na lang nako, ma. Gawso na lang nako. May gabi, Janelle. May gabi sad ni mo doon. Yan ko din eh, kaya dili na ko magpaligoy-ligoy pa. Gusto lang kong masayod. Doon na lang ko'y pangutana nga mao'y katumanan sa tanan ako mga kaguol sa akong kinabuhi. Unsay pati may pasapot? Doon na ko'y usa ka pangutana diyan nimo. Nga kung kini imong matubag ang tanan nga mga dagkong mga pangutana nga nag-ung-ung sa kahiladman sa akong kasing-kasing matubag na gayud kay karon sama ako sa naglakaw ilawom sa landong sa dakong katahap kung unsa giugat hinungdan sa akong gibati diyan nimo. Dondon. Tubag ka, Junel. Unsa man? Tubag akong tinuod. Pwede ba kong makigrelasyon nimo? Ha? Pwede ba kong makigrelasyon nimo? Don, ako sa siguro nga nauna-on doon. Una-unaon nimo? Sige, dito na lang kung mangutana si mong papa. Don, ayaw. Tubag ako. Pwede ba kong makigrelasyon nimo? Don, Tubag. sige, kung maugin mo ha. Sige. Oh. Yes! Yes! Ako na lang yung gipatulan si Dondon kuya nga magkauyab mi kuya for the sake lang sa akong papa nga masakiton kuya kay di man mo tumar og DTX 500. Si mama kay mo tumar ng DTX 500 ko walay sakit. Gani kuya. Ako na lang yung paundayunan si Dondon. Gisugot na ko siya kuya. Pila may dagan sa istorya.
Grabe ni Dundun kuya kay naa din ni may pagka kuan din may pagka bipolar din ni kuya. Kani mao kini ang mga panghitabo. Janelle, Yeah? nasayad kid ako kung gin sa tagapagigugma, di ba? Oh, nasahit ko nga gigugma ko nimo. Janelle, sultihan ta ka, my love. Karon palang daan. Nahadlo ko nga mawa ka kanako. Nahadlo ko nga mawa ka. Pareha di ay ta. Tinuod ka. Oo. Kinahadlok man sab ko nga mawa ko. Dili na mo akong pasabot. Pero mawala ka sa kong kinabuhi. Mo nang gusto ko ikaw pakaslan. Janelle, I'm sorry. Dili ka magpakasal na ko. Ingnon ako imong papa. Yan si Papa mong gini mga pilo ni man akong relasyon. Kaya siya may chairman. Mangutan ako niya. Janelle, Nasayad ko nga higugmasap ka na ko. Nasayad ko nga higugmasap ka na ko. Janelle, ang tinuod lang, dili ko ganahan ng taog lalaki. Dili ko magganahan magpakasal. Kaya nga naman. Kini malalaki. Mura magulog politisyan. Sige lang saad. Janelle, karon dili ka pasaran. Pero nahadlo ko, Janelle. Nahadlo ko nga mas mainlove ya. Janelle, nag-istorya pa ko imo na kong gihagkan. Daghan man kay kag-istorya ko. Dili ko daghan, di ko gusto daghang istorya. Pero kinahanglan po ko mo istorya kay Janelle. Kadiyot lang video ni kakayo. Kadiyot lang, Janelle. Ansa man. Seryoso na ni? Ngonsa? Apil ba gini sa script niya ning trabaho, ah? Apil lagi ni. Sa magkaoy, dagag reklamador magkay ka. Pero Janelle, hadlok lagi ko, Janelle. Janelle. Ay, Janelle. Ano ba na magsapa kayo? Ilog ka kayo. Kapansahan mo ko ni mo. Sino ko sa was? Di ba ako si Junel? Ikaw si Junel? Ay, dun di ay, sorry. Sorry ka, ay, ay, ha? Basag tarong ba? Ako man ay si Janelle. Doon. Aray, doon. Ang sa kaunsa ko ka din. Doon, ning anong naa ka sa ubos doon. Aray, doon. Aray, doon. Di ba giingnan ta ka? Naku ako'y mo birada makalimot ka sa imong pangalan. Doon. Aray. Doon, kagilok. Doon, kagilok. Kagilok ka na, doon. Sa man ni mo ay mura man nagtimo man ang gisailindron kagilok na kagilok kata ko ari Brian ayo wait lang ay wait pa lang ay murag mo si Pirit ang akong espiritu sa akong lawas doon. Wait lang, kaya kapag ginawa ako. Grabe si Dundun kaya murag kumukaon kuya murag way ugma ba?
Okay naman po ko, okay naman po ko kay makaya naman po nako nya naman po ko ikasukol. Yan po mga panahon ko ya nga mag-standby na ko dito sa iyang ko ay. Mo standby ko dito sa iyang balay ko ya. Ug mao ni mga pangako ko. Kaditong kayo. Yan naman. Maligo sa ko. Ay, sige. Ini kaligo na ako pangandam ha. Ha? Ngano? Kaya ako'y bahala ni mo. Ay, pagtanong di dun, oy. Sige na lang ka. Pag-uay pag-ani. Ayan, saan mo na to? Dun, manglusyang biyataan ni dun, ay. Malusyang ba? Balag malusyang basta kay ako'y makalusyang. Sige na lang ko na kumlikaligot na. Okay, maligo sa ko ha. Tuwa na. Grabe makagabas. Para gulay ugma. Ay, na lang. Ay, katugon man ko eh. Ay. Magigdaigdaon ako dire. Oh, eh. Doon na may ninawag. Babae man eh. Ako lang na i-cancel. I-cancel lang ako. Basig listener lang to. Ay, kasi si Dundun nakaturbo gyud ni Bakay. Grabe gyud. Ay, na lang. Matupadayin kong tulog. Oh. Lain na pong babae. Dagkan man nagbabae ang mga nanawag niya. Kinsa man niya? Oh, dahil nag-message. Oh, nangayog sustinto ang nag-message. Oh, di ba? Oh, oh, kadaghan. Lain-lain yung mga babae na nangayog sustinto. Oh, dili. Biyak ko din. Mula ko. Muuli ko sa mo. Biyaan ko. Binuang niya. Binuang. Unsa? Tungod lang ni Ana, ni uli ka na din sa bay? Pa, ayaw ko gihatagan ng lalaki ko yahan. Pa, nga puno, babairo ka na ko, ha? Hoy, alangan bang laki na si Dondon kay announcer man na ka lang announcer. Grabe kayo na, ala si Ana gina sila. Pa, kung gusto ka, ikaw mag-iipon ni Dondon. Junel, nga na nakakaroon manorte sa mong papa? Pasaylo ako pa. Pero, dili pa yung gihimo ni Dondon ako. Istoryahon nila. Istoryahon nila sa buto ninyo. Kuya Helen, ang ato ang announcer, kuya. Unsa na lang kaha ang DJ. Grabe sa kuya. Walang ko kasabot nga no to. Si Papa Tikoy pod, ganahan pod niya. Mula ba niya, bisag nagisig babae, kuya? Kuya, kinsa may akong tumanon ani karon? Akong kasing-kasing o si Papa Tikoy? Kuya, maluoy in taon mo. Bitabangin taon ko ani, bing malayo ko aning mga announcer. Kuya, maluoy mo. Labi na katong iyang kauban ni announcer katong technician nga si Wolpe Oreo. Nga, otro po to. Kuya, maluoy mo yung taon mo. Tabaki ko ninyo. Inyong magtatampo, Junel. Bueno, ato ni Tagalog pagtagad ang suwat ni Junel. Nagka-virus na ni ba? Nagka-virus na yun. Si Junel, naka-uyab o usa ka announcer, no? Abi ni mo, Junel, murag wala gani ka masayod kung unsay kalainan sa announcer o sa DJ, no? Hello,
kamusta? Ako po si Ipon. Minabati ko unang-una dyan mga kaipo natin, mga kaskwami ko dyan. Nagustuhan nyo ba ang video na to? Marami pa kaming inanda para sa inyo. Mag-subscribe lang sa YouTube channel. Tsaka, don't forget to hit the, the bell button para lagi ka